ni Pedro. So, atong sundon kay mingon Muslim tag Katolik, kanang Muslim tag kanang Christian ta, ha? Jesus Christ, Christian. Nya iman day wagan ita ka kuan tuman kay nagminyo ta daghan ta ingon nga pamilya gi kuan ingon si Cristo. Isa tong musunod ka nako kinahanglan mo kaya ito higog man ako, musunod siya kanako. Di nilang ukotop kayo. Okay, daghang salamat sa payag sa atong isuon. Gikan sa Roman Catholic Church, Catholic Faith Defender, Brad June Banal. Alang sa atong pagpadayon, ang hidenta sa atong isuon gikan gihapon sa Catholic Faith Defender, Roman Catholic Church, Catholic Faith Defender, Russellbert Dondiano. Alang sa 5 minutos, igsoon. 5 minutos. Daghang salamat kay nakaabot paghapon, habi na ako ginako kaari. Pasensya ning inyong kauban diri nga absinot. Okay. Yeah. Tilag sara maka-appeal diri sa sangka no sa katarungan. Moderate na lang ko kay 5 minutos ra ba nakuha na gani. Okay. Kanang ang matuod nga iglesia para sa akong reflection. Mailan nimo ni kung imog yung taltagon o tanawon yun ang history o historical evidence. Kay kung ibase lang nimo sa Biblia o kanang mukutlo o bersikulo sa Biblia, timan-an nato nga bisan kinsa makahimo ana, no? Pananglit ako. Magtukod ko og relihiyon pod, magtukod ko og pundok kunya gamiton ako ang Biblia. Niya karon ko magtukod mo biya ko sa Katoliko, maghimo kog laing pundok, gamiton ako ang Biblia ug unsay mga pagtulon-an diri kopyahon ako. Dayon tanan akong itudlo na sa Biblia kana mo ingon na ba dayon mo tungod kay nga akong gitudlo na sa Biblia matuod na nga iglesia nga akong gitukod. Di ba? Oh. Dili no kay ang matuod nga iglesia nagsugod man gyud panahon sa mga apostol o panahon ni Kristo. Unya unsa man na unang siglo. So kung ang usa ka pundok mag-angkon galing ang matuod nga iglesia tukod ni Kristo, naagid sa historical evidence nga mao gyud nay gisugdan ni Kristo. Unya kini mga pundok ron kung tan-awon nato no ako nauwat mapukus una ani hapit ko ma iglesia ni Kristo kay naagod na ngalan sa Biblia, no? Hapit ko masabadista kay agian ang adlang ipapahulay nga Sabado na amo na sa Biblia. Pero kung subayo nato gud ang history nganong ang Sabadista dili tinuod tungod kay 1863 man. Ya si Ellen White pagyud moy nagsugod ana niya kay si Kristo may gasugod sa matuod nga iglesia niya atong unang siglo man. So dili day basihan tungod kay nas Biblia ang gitudlo tinuod na. Ang laing prueba na kanang fake money bitaw. Mutuod day ka kay gikopya. Dili. Nganong dili ka mutuan ng fake money bisan gikopya. Tungod kay ang gahimo ana dili authorized, di ba? Ang Central Bank ra may authorized mo himong kwarta, no? Di ba? Sa Pilipinas. So bisan pag nakopya nimo ng tinuod nga kwarta kung dili Central Bank mo gahimo ana piki gyud. So ingin ana pod. Ang matuod nga iglesia si Kristo gyud mo'y nagsugod. Wa may laing pundok nga makasubay ana. Bisan gani ang pasugo magasin sa mga iglesia ni Kristo akong nabasa, muingon sila dili kuno sila supak nga kining Catholic Church, di sila mo question nga kini nagsugod yun panahon sa mga apostol. Nga mao ni ang matuod nga iglesia sa dihang wa pa kuno usba ang ngalan, no? Iglesia ni Kristo pa o Church of Christ, no? Sa dihang giilisdan na kuno ngalan nawala na kuno ang iyang pagka-iglesia ni Kristo, mao nang gibangon ni Felix Manalo. No? Mutuo mo ana kung hinganlan og Roman Catholic Church ang matuod nga iglesia ni Kristo, mawala na ang iyang pagka-iglesia ni Kristo? Dili uy. Di ba? Ako bitaw ang ako yung unang gihingalan sa akong ginikanan Silbert. Gihinganlan po kog Bobby as my nickname. Nawala ba ang akong pagka-Silbert sa diyang hinganlan kog Bobby? Silbert ra gihapon ko. Nadugang lang ang akong description kanang Bobby. Pagkadako na ako mahilig na magugbutyag sa tinood, unsa man ang tinood sa Latin, Veritas. O gitawag na pugkog Veritas as may radio call. Nawala na ba akong pagka-Silbert kay gitawag kog Veritas? No way. Matod pa sa kapari, ang rosas bisan pag tawgo nimo sila ingalan, magpabili ng iyang pagka-rosas. Niya kining
klaro man nga kining Roman Catholic Church mao magyud ni ang Iglesia ni Cristo o Church of God nga nagsugod sa mga apostol. So mao ni ang matuod nga Church of God o Iglesia ni Cristo. Nakaroon na yung mga pagtulunan ani nga lisod masabtan sa mas larawan, si paritapik taas kay na purgatorio santo papa. Well, pagkataas na niya akong oras gamay ra kayo, no? Maybe sa sunod o sa akong mga programa pod nga kung nakapaminaw mo na diha na ako ma-explikar. Ang katapusan lang muingong ko nga sa taliabot ng mukayab si Kristo sa langit, no? Kinsa may iyang gibinlan sa kanang trabaho sa pagkalabawng pastor. Di ba iya man ang trabaho kanang mupakaon, no? Pakaon sa panon. By the way, nalang tay kurihian gamay sa gipanudlo o sa kagrupo sa atong mga amigo. Nga kana ko nung pagpakaon nga gipasabot sa kanang ni Pedro, kana bang physical lang kanang pagkaon ba nga para sa lawas dili na gyud, no? Although part na siya kay napamanta sa yuta, pero ang pagkaon gyud nga espesyal nga ihatag sa iglesia kanang lawas ni Kristo, body of Christ. Kay niingon si Kristo sa Juan 6, ang iyang lawas ug ang iyang dugo matuod nga kalan matuod nga ilimnon. Mo nay principal nga ipakaon gyud sa simbahan nga matuod. O dili sila kaingon nga wala ka pakaon ng Katoliko ana. Kay sa matag Domingo, matag adlaw na manggali ang misa. Makalawat gyud ang lawas ni Kristo. So sayop nang giingon nila nga wala kuno kapakaon ang simbahang Katoliko sa mando ni Kristo nga ipakaon niyang lawas ug ipainom iyang dugo. Mo bitaw mo tambong tag misa kay naa sa misa makaon nato ang lawas ug dugo ni Kristo. Okay, 60 segundos Jason. Unya kinsa may gibilan ni Kristo sa mga yawis gingharian sa langit? Si Pedro. O kanang katungdanan ni Pedro mo na gipuli-pulihan sa mga santo papa. Kaya ang katungdanan kung mabakante doon na may mupuli, buhat 1:20. Hangtod sa sunod, sang kapuhon. Sa ngalan sumuhan, sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Okay, daghang salamat no sa pahayag sa atong ison nga usa ka Catholic Faith Defender. Atong ison Brad Silbert Dondiano.